Governor Pamela Baricuatro wa mahulga sa death threat og misad nga mopadayon sa panarbaho alang sa mga Sugbuanon. Live report. Pedro Bagay, good morning. Yes, gibariyag karon ni Governor Pamela Baricuatro nga wa siya'y plano nga mohunong pagserbisyo ngadto sa mga Sugbuanon bisan pa man sa mga hulga o nga mahulga nga nadawat diha mismo sa iyang kinabuhi. Giparehag kini ni Baricuatro gumikan kay siya mibutyag nga kon siya lang ang pabuton wa siya mahadlok sa kamatayon apan subo lang palandungon kuno gali maganing matinuod ang kini karong plano nga pagpatay ngadto kaniya nga di na iya maserbisyoan pagbalik ang mga Sugbuanon gumikan kay iyang damgo nga maagak ang kining mga Sugbuanon ingon man ang Sugbo sa iyahang pamunuan ubo sa iyaha kini karong paglingkod isip gobernadora sa probinsya Sugbo. Siya nangayo karon og pagampo ngadto sa katawhan lakip na sa mga Sugbuanon nga unta ampo kanunay ang iyang kaluwasan kalabot ni karong hulga nga iyang nadawat gikan mismo sa iyang gihulagway karon nga mga kaatbang sa politika. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus Soap Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata ano na kanilutin, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas. Kinong katropa Greggy Magdadaro, XFM News. FM report.